1 Corinthians 15:33. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Kung sa Cebuanong hubad, ayaw ka mo pagpatalinghog, ang daotang kauban makaguba sa maayong batasan. Mga igsoon, ang bersikulo nga atong isgutan karon mubura, apan dako og kahulugan. Si Apostol Pablo miingon, ayaw ka mo pagpatalinghog, ang daotang kauban makaguba sa maayong batasan. Kini dili lang tambag igsoon, kini usa kapahimangno. Gipahimangnuan ni Pablo ang mga Kristohanon sa Korinto nga nagpadala sa mga tao nga nagtudlo nga walay pagkabanhaw. Parang prinsipyo ni ini naglangkob sa tanang aspeto sa kinabuhi. Kinsa ang imong kauban, makaimpluwensya sa imong kinaiya, pagtuo ug kinabuhi. Usahay magtuo ta nga lig-on ta, nga dili ta maapektuhan. Pero ang pulong sa Ginoo miingon, ayaw kang pagpatalinghog, kay posible gayod nga mailad ta. Bisan ang gamay nga impluwensya sa dautan makadaot sa atong maayong batasan sa kadugayan. Magpili kita og mga kauban nga nagahimo nato nga mas duol sa Ginoo, nga motudlo nato sa kamatuoran ug magduso sa atong pagkabalaan. Kay ang kinaiya nga matarong gihigugma sa Dios. Igsoon dili ko perpekto, apan diya sa Dios baguhon niya ko. God bless kanunay.